Ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ni mga gasa, arang mahimong tinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya umpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang kanihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningat to sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaalang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalan kami kanimo Amahan iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Jose nga among obispo ug sa tanan nga mga kaparian. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, imo kami angayan nga makaangbit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa Jose nga yangbana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaugot-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw madaygo nagami ko nga himayaon, pinaagi na sa Kristo, imong anak. Ihatagalan pa rin makagawang lamahan. Kaya sa kayusa sa Espiritu Santo ang kanandong himaya, hangtod sa kahangtunan. Amen.